lang hilin eh. Kain ka na. Kain tayo ng kuan. Si Manang kumain na. Nanakaw ko si Zagulam. Kain tayo ng dinuguan. Sarap ng humba. Oo. Hindi. Pwede ka pwede mo tilaw. Bugway na kapita. Naman ko kita. Luya! Tilaw-tilaw lang hud. Aw! Aso ra ba na? Unsa? Matog na ni? Na, mura patugon pa di ay. Matog na na. Kunta, minudo. Awa kay luto. Saan ka magluto? Uy, Milen! Di, kaning kalirong dako na. Yung mas manang katukuno. Di ba? Dako. Luto na na. Dakong kaliro. Oh, inatayan. Buwan. Kuara. Oja. Pagkamama nagbinudo o naguslos, naguso. Salang og bugas nga to kagantang. Ubaan ko guluto baghani. Kay sagaron ko magdungag karinderya tag sa kagantag tunga raman kani kay tulo man sa kagantang. Pilawan ko na ni guluto ba? Ampos rubilin. Managaw. Pamanas Manila. Mao din na si Jajan kay ala. Guwapa kayo, kag Binago, Luwas Manila na no. Luwas Manila na. Wa? Naamis mo nila. Masalaban dito. Ha? Asa? Masalaban to ba? Di masalaban. Asa nas? Oh, auto likod. Ato na tika pagbaba. Ato lagi. Yan na. Hi, guwapa. Hello. Hala, guwapa. Our food exclusive. We cannot get prawn. No crabs. I go everywhere to find all. Why no crabs? That crab don't want to come out. Why no crab don't come out? This kind of this is too handsome. Cannot. Teka, ito gahong be para ni Kuya ni be. Special for you. At tagay ko social nga jahong. Imported nga jahong. Yeah. What's the thing? The small belt. Huh? The small, like me, very small and very sexy. I can see there. Like you, very handsome. You do like?
Aslum ko kaayo. Lah. Beti lah we. Ay, kaayo. Makagwapa. Ah. Two more plates. Any more plates? Zero. Ah, yeah. No, they won't eat here. Oh, yeah. Anihan. Let's see. Happy pista. Dia ke birthday. Happy birthday. Ning ang ko aning katong drinks ba butang nga ning para ma-apple sa picture. Happy pista ug happy birthday. Butang nga atong drinks na pinalit dito sa Singapore. Butang nga ang likod ba para na ay ma-apple sa picture dito. Asa mo to? Ato nito. Ako sa serving spoon. Ay, Rosely ka na ito na kuya. Anak ko yan ang bugno. Ang kantang spoon. Ma-apple sa picture. Asa ikay man? Ang birthday celebran. Happy Fiesta, Daddy! Happy Fiesta, Daddy! Happy birthday. Happy Fiesta, kaya di man niya birthday, di Fiesta. Si Ate Jinda na may itong papriyo. Terus manang. Ay, maghuwat ba lagi siyang papa? Wa pa man yung papa? Mama? Lagi yan siya. Yan, kasi bola. Sige, thank you. Soup ko no. Di maganta? Pray na ko no. Kalimutan na itong tagsa kaugalingon na i-vlog na. Sa ngalan samahan sa anak sa Diyos. Siya. O panalangin ni kanina birthday karon si Jessica. Dahil ito may panglawas sa kanunay. Ito magagayad kanina Lord. Dugin na itong kamar niya tagaan siya. May panglawas sa kanunay sa iyang banay. And salamat sa nananagasya na nasa mga tabangan karon. Nakapang taga kini magkakaroon ng sa mga panglawas. Kinaka na namin di pa ngayon, di pa salamatan ko na ginitis na namin yung amahan na mga sa langit pag gano'n yung namin mga ito naman yung riyan ito naman mga pagbukin sa ito namin sa langit. Ito na namin sa pagkakaya sa namin sa langit. Tapos sa iwa kami sa mga sa rin sa side sa Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy God ever wish you. Happy God ever wish you. Thank you. Happy God ever wish you. Happy birthday to you. Nawahin na! Ay, wag man lagi candle. Happy birthday! Happy Happy birthday. Nga na mo. Lahat na ito. Kanina na birthday yun. Nanapod ka. Keduha. Tanong mo kung di kasi nabalik. Ano yung magalas? Masa ang kanong ano dyan na? Wala lagi. Sige na laman. Gusto ko sa uma. Mano bantayin? Ini ako daga pag naikaanay. Ngalawang litso na. Kaduhang. Sino kay kandila ka na ng gamay?
dito. Wala wish. Mangita sa pa kailan mo gusto mo kaudot sa malag mawahi na mangita dito din sila. Ay sa medyo glap tiya. Wish. Si Manang. Dalo kay? Gara mo yura. Si Kandi ni mo kaduhang litson yun. Yor. Kaduhang litson. Ano yung gusto kilitson mo huwag lamisa. Naji yor. Habis mo yor oh. Gamag bintaras litson. Kuya waras mayor tanaw ra. Yung pa. Ano yung gusto kilitson mo huwag lamisa. Naji yor. Habis mayor oh. Gamag bintaras litson. Kuya waras mayor tanaw ra. Yung pa. Itong sa plato. Ule. Sana all. Mga undo, dai. Sila pa duha? Patong-patong dito. Si Buto sa dun. Sige, patong sa Kasa? Mayor, wailing kuranan. Sama to imong daga. Ang imong daga, luwi naman to si Ja. Wala enjoy. Pero ada enjoy mahamana no. Asal nang enjoy. Ha? Naingag lang ipangkaon. Ngano mo malingkod? ano na mga wapa. Ay, dari mo. Dari mo. Dari mo. Maglakaw man siya, maglakaw. Maglakaw paso. Gigutom na raban na. And then, parang dito. Gigutom na raban ang birthday. Gigutom na na. Gigutom na si Ja. Bihala ka dito ka na. Bukan ka mo happy birthday pa dong ni Zahan. Lagi dito. Bukan ka mo happy birthday pa dong ni Zahan. Kapilan ko na ma. Ito na 1 2 Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Gigutom. I hope, nakakam nito. Isa. Ano mo? Ay, alin na mo.